Maayong hapon mga igsoon, dalay ko ng Diyos sa walay katapusan mga igsoon. Ang Ginoo nahigugma kaninyo mga igsoon, ug ang Ginoo magapanalangin kaninyo karon, ug karon ang adlaw sa Dios na ato siyang pagasimbahon. Unta ang matag usa ka nato nakasimba ganina or musimba ba unya? Unta igsoon tagaan nato higayon ang Dios na simbahon gid siya sa tibuok na tuhuna-huna, kasing-kasing kalagog espiritu. Unahon yun nato ang Diyos mga igsuon. Kay nga naman, kung unahon nato ang Diyos, kay ang tanan mong gikinahanglan, ihatag gayud sa Diyos, especially balatian igsuon. Dili makahatag ang kaayuhan, ang mga medisin, mga igsuon, kung wala kini pagtugot sa Diyos. Busa, mag-rely ta diha sa Ginoo para ang tanan nato panginahanglan, ang kabugaton nato, ihatag sa Diyos, tagaan tag kapahulayan. Nag-ingon si Jesus mga igsuon. Ingon siya, duol kamo kanako. Asa tamo duol igsuon? Diha sa tong Ginoong Jesucristo. Nganong diha man tamo duol kang Jesus? Kay si Jesus ang dalan sa kaluwasan, ang dalan sa kamaturan, ang dalan sa kinambuhi, ang dalan sa katubagan sa atong mga pag-ampo, ang dalan sa atong pag-ayo sa atong mga balatian mga igsuon. Busa si Jesus ang dalan sa tanan natong panginahanglan, ang kaluwasan nato mga igsoon. O kining tanan na naata diri sa kalibutan, lumalabay lamang mga igsoon og dili ta pagdugay niining kalibutan na og naatay dalan na pag-adtuan nato. Kinahanglan